So yo, what's up mga katambalan? So Hyundai Porter hard starting. So ingani ray diskarte mga katambalan kung dili mo andar ang unit. Basta mag hard starting na ni Hyundai Porter ninyo. Ingon ani ray tirada oh. Pagpalit lang og inject, butangin nyo gamay ang gasolina. So i-inject na to na diri sa iyang intake para makapaandar ta. Diri na siya oh. Kining hose sa iyang turbo linya. So hard starting kini siya. Testingan gyud na to oh. Wa gini siya. Oh. Wala. So testingan na to kate. Yan ni dirada na oh. Matimingan mo na mo sa biyahe nga mapalungan mo kalit na di na mo andar kay ning bigay ang injector. So inject lang na. Panunduga lag baktin. Oh, murag baktin nga ginjikan. So, testingi. Oh, one click. Mura na diskarte mga katambalan no. Oh. Inject lang, inject. Andar na na. Panunduga na nagbaktin, ayaw mo kadlok. Ayaw mo tawo ng uban nga di pwede katiha gasolina. Ayaw lang daghana. Gamye lang. Andar na dito. Hard starting. Oh, mana. Yo, shout out mga idol. So, mana to? Tips lang sa mga naka Hyundai Porter da, mga electronic nga Hyundai Porter kundi kini bunggot re. Timingan mo nga mag-hard starting yung unit. Gamitin lang niyo ani oh. Tested kayo ni. Palit lang mo. Kundi magdadadala na lang mo gingon ani. Dipinsa na, ta 15 ra man ni. Oh, okay kayo.